Salmo Responsorio. Ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, Year C. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadungganan kanunay maniya sa akong baba. Maghimayang akong kalang diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makabati ka nako ug malipay. Tagamtama ug tanawa unsa himayang ginuban ka nako, magdungan kita pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gibutang ako niya, ug giluwas ako sa tanan ko mga gikahalugan. Tagamtama ug tanawa unsa ka maayo ang Ginoo. Pagpaabot kaniya aron mo sa nagkamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili malipagon sa pagsangpit sa nasakit nga tao. Namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Tagamtama ug tanawa unsa sa